Honey? Malakaw sa ko, ha? Madto kog merkado. Ikaw na bahala sa mga bata dito, ha? Bantayan ba yung taon? Ha? Unsa? Madto kag merkado nya mao nimong bistig pamorma. Ngano di ay? Unsa may sayop sa kong gisulob? Ka-okay, anak? Unsa man ka, oy? Mungutan na ka og unsay sayop. Tanawa. Tanawa ra gud na imong sinina og short. Murag gyud og nahotdan sa panapton og hilo ang mananahi ni anak. Pagilis dito. Unsa may pagtuon mo nako? Buang? Honey, kay balo ko sa mga lalaki. Kung kakita di babae, nasapyod kayo og sampot, bugdo kay kong tubangan, dahil nasilaging ano? Nya, ganahan ka anak. Di ko ganahan anak, honey. Munang pag-ilis o balik dito. Ay, sige, God. Ilisan. Ikaw ang tuman. Kini dodong. Okay na ning pormaha? Jesus Ginoo. Samot. Wala mong ganit mo sugot sa primero nimong gisulob. Tanawa ra gud na. Nang lakra nang imong mga tinaguan diha. Nakoy nabantayan ba? Di ba flat man ka og dughan? Ngano ni ka nagtuybo? Gusto ka masayod? Kung unsa ni? Ha? Oh, mo na. Diya pa. Daan pagi ko lagi. Nganong ganahan mo butang-butang og maging anak? Napakay plano nga ilisan ko. Di ka kalakaw. Kung dili ka kapasar sa akong mga palisiya. Ang pag-ilis ito balik. Porbida sa ni mo dudong, oy. Tanan lang kung sulubon. Mga kontragig ka. Hambot mo. Pot. Dili ka kalakaw kung magtuman kasi mong gusto. Hoy, kamo mga girls ba? Kamo ba kung ano may bana ba? Ayun ang kuno musig. Pakigol pa diya be. Pinalugwa pa na inyong mga dughan nga. Hapit na mga ambak. Dili na ba yung taon? Timan dili na ba yung taon na maayos sa mga mata sa mga buaya? O timan ninyo. Ambot mo. Sakit sige. Kini dong. Ay ko gina. Masupak ka ng pormaha. Noon sa maghani. Anong imo mananggi? Butang nagtakuli imong dagway. Napay mo nga bilay mo ragi. Lips to lips sa abat. Ningon ko pag formal og sinuluban. Dili kay kitong isulob mo nga mapamahumag tahi. Di ba dudong? Ano man imong gusto? Ha? Numara ko buang tan-aon? Ha? Di ba? Ano man imong gusto? Hadlok mo ni kay Elisan di ay. Sas. Ambot ni mo. Pweh. Tinatik ka balikan. Puro na pasakit imong gihatag nako. Puro na lang imong kagustuhan ng mga sunod.